Oy. Nako. Yes. Uy. Sinabawan juga ron. A few moments later. Saan man parigoy? Diyan ko na tong manok. Tong lagnuton. Cepat talata. Sige. Hoy! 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 Ay, saan man parigoy? Ato to naman ni hubos ang malingin. Dito na lang ta sa babaw pare koy kay murag napay tubig dito. Atos babaw na pa baka po isda nga to nga siguro matag balik-balik dito ah. Aw, lagi ako bahala na. Hala. Para ma-sure, ikay pa na ako manlitag. Sige sige. Sige, ato ta babaw. Tara. Pare oh. Teka, isda diri ah. Sigurado ni kay lawom naghan Sige, kayo ikaw lang isam diri anya manlitag ko nga to. Sige. Sige. Sige diri. Nih. Silingan dia. Bang. Sisi. So, hana ganiha, misilong langoy. Apa nga kuha para kay? Kayo, yan na. Sipiyat mo di ay. Kada, dada diri sa karta atong tanang manok babasin nato kuha. Sige. Dali na. Ha? Hey. Lah. Was tilapia oy. Bagyod. Kisi-kisi ga bro. Ay, kisi-kisi pa gid. Ta. Oy. Nako. Yes. Uy. Sinabawan juga ron. Waduh sila pakyas ko nakuha dyan ng makyas oh. Ay tama, itong ano sila doon motosikop. Unsa ka ako na sila tagbuon. Tumron. Ano ko na pre patanaw do ko. Duta ani. Ba't kayo manok kay? Manok ihas gid. Tawi kuha sila manok Tara ihas. kayo tumisugba pra. Pagadir ni. Diri ko yayan ninyo no, kabog makyas ako taga diri. Indot kayo. Duta oy, lamig sa buwan ba? Ba't kayo pang breeding sa? Indot kayo. Andot kayo eh. Bro mo tekling. Indot kayo ay ya kay minyo kuon. Ang puno niya. Ya. Biha. Oh, sige mo. Sige lang. Kami ari pa makakauna na. Anter mo. Ni, ihawon na to pre kay. Sakto po, gaya nito og tubig. Oy, ate koy. Tusikop dire. Tamog manok dire. Patay. Ay ganiha sug pangita ba? Paita ning manok kay. Nakabuhi lagi. Wala pa pre kay. Uy kitang manok dire ah. Oy, namagoy nakaingon ako nga nakaliktag daw mog manok. Manok. Murag mi kuwag manok dire ah. Di ba nakakuha tagay? Ay pagsama ka. Ang kuno niya ni nga. Wa mi nakita dire pre kay kisa man nakaingon nimo. Kaila mo ana? Mao nay kasumbong nako. Dong. Nakita nga manok dire at nawala akong manok oy. Wa sir pero nakoy nabantayan to nga nay gaihaw dito ah. Sir wa ko labot na sir oy. Di ba niingon ka nga nakakuha silang manok? Wa mo ko labot na sir, wala mo po ko nagibaw nga imuha man itong manok. Ang nakita nang nako bantay ko nga tuway ko kabaw. Nagitag sila dito ah. Ti pataas. Subungiro kayo. Panditaan di ba? Sayo na nakoy ilhanan ato. Duta kayo eh. Dami jud isabaw ani ba? Oh shit, not good. Sir mo. Oy, gigawas man lagi ng manok diya, yung wala. Ay kanila lang ha. Murag pamilyar lagi ng manok ka lagi. Nami manok dire sir pero nilitagan man ni namo. Ito, niltagin mo na mo dito. Sa gasam bagin na nakuha. Be, i-check na ko ha kung na-timelan. Timelan na be. Saan pa timilan na mo ani? Ay, ambisa. Ay, ko lang ni ang kolon. Di lagi tanaw na to, mailhan gyud ako kuha bagin ni. Panyutan ni ra. Kanay gikan nas lasang. Unsa man eh? Ara. Girisi jud sila ron. Klaro ano? Motosikop. Wa mi labot ani kasi nagbutan ng sticker. Di mailan. Sa ba may motosikop. La. Kamong duha. Indot mo na. Wala lagi nan bitaw ko nako. Bago kayo, maliklagis eh. Diyan ko na tong manok. Tong lagnuton. Cepat talata. Sige. Hoy! Kuha na po! Pantay lang ito! Mga sakpan na mo!